Mga kapuso, karong buntaga ato makauban sa spotlight ang usa na sabkagarbo sa Mindanao, ang hepe sa Philippine National Police nga tubong Bukidnon Province, si Police General Archie Gamboa. PNP Chief Gamboa, welcome og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag Argil ug sa mga tanan nga nagtan-aw aning inyong programa. Mayong buntag kaninyong tanan, mayong buntag Mindanao. Sir, isip usa ka Mindanawan, unsa imong most memorable experience sa imong hometown sa Bukidnon Province? Ang dili na ko makalimtan no, ang sa home province sa Bukidnon, katong nag-eskwela pa ko. Simple lang kayo ang kinabuhi, no. Gikan sa ospital nga mokabat mga 2 ka kilometro, magbaktas lang mi paingon sa eskwelahan, unya muli paingon sa balay namo. Munang kada adlaw muna akong gumahaton niya. Simple kaayo, pag-abot sa alas 6, mangundang tanan tao kay moampo og kanang kanang alas 6 nga mag-ampo sa mga Katoliko. Kini actually dala ni sa akong amahan nga doktor sa Bukidnon nga nanerbisyo in town sa Bukidnon, tibuok niyang kinabuhi public service, no. Serbisyo publiko nga wala gid tawo nakabalay na, inig-retire niya. So muna ang humble beginnings na ako nga. Pero may ako balik-balikon na dapat ang kinabuhi simple lang yun. Sir, unsa nga klase nga leader si PNP Chief Archie Gamboa? Usa ka leader nga maghatag og ehemplo. Kaya ako nagtuo gid Argil nga kung dili ka mag-una, wala gyud kay dapat maasahan sa imong mga sakop nga mosunod. Kunya kini pong pagpagamay sa tiyan, no. Ako mismo programa nga mag-reduce gyud para ipakita nga kung muhatag kag mando, ikaw dapat ang mauna nga mosunod ni. Tama ka na, sir, wag na ego jud ko si mo gi-mention ganina paggamay tiyan, sir, ba. Ako rin gitan-aw akong tiyan kung kumusta na ba. Ayaw na lang sa pagpulis. Pero ikaw, sir, murag nag-slim na jud ka karon, sir. Yes, actually, ang akong gina-emphasize, magpagamay ta dili tungod kay para gwapo tan-awon, etc. More on sa imong kaugalingon nga health, no, because daghan nga mga nagretiro nga pulis nga pag-abot og 60 walay gihimo kung di magpalit og mga maintenance medicine, hospital, no. So imbes nga mag-enjoy kasi mo retirement, tuatanan sa hospital ang tuatanan sa tambal ang imong kwarta tungod kay wala nimo alimahi ang imong kaugalingon sa katong naa pa ka serbisyo. Sir, behind the camera, gawa sa imong uniforme, isip PNP Chief, kinsa si Archie Gamboa? Simple raman ang ako, no. Usahay gani moingon sila nga sobra ra daw ko kabuutan. Pero ako ang akong philosophy mongod sa kinabuhi nga mas maigi ka masuko kay moingon sila masuko kadali kuno ka matiguwang, no, mo nang buyag tan-awa dili kay tatigulang tan-awon tungod kay si Chief PNP Gamboa sa likod sa camera or sa likod sa pagiging Chief PNP. Buutan ko, no, usahay siyempre naman gyud nato sapot pero philosophy gyud nako nga buutan because ang nasa akong una kining tanan, no, pag Chief PNP upat ka star sa imong shoulders is just temporary. After ani mobalik ka sa imong yano nga kinabuhi o para dili ka maglisod og adjust, then dapat always maintain nga simple lang imong kinabuhi unya magsige lang kag ngisi para di po kadali matigulang. So kanagin ako sundon sa imo, sir, nung pag-abot ko yan ang edad, dapat ingana ko ka blooming parehas kay PNP Chief Gamboa. Uy, 55 na ko ha, mag-56 na ko karon September. Buyag-buyag, sir. Sir, before pa aning COVID-19 pandemic, usa kada kong pagsulay ang inyong gikaatubang, dihang na disgrasya ang inyong gisakyang chopper. Sir, unsay unang nisulod sa imong huna-huna when the incident happened? Abot lang, no, dili man sa paghinambog, pero tungod sa akong salig sa Ginoo, ako pirmi gyud ko ga-submit. Honestly, no, before even nahitabo ang aksidente, Argil, kato pa lang nag-start up pa lang, lahi gyud akong paminaw. Labo na katong pagbulusok gyud sa mga abog. Kunya, akong feeling ang chopper ni atras og paspas. Pagkatong atras og paspas, which is not usual sa among take-off sa helicopter, ko disgrasya gyud mi. Nya moingon na lang gyud ko, Ginoo, ikaw na bahala. Siyempre magpasalamat gyud ko nga ako nabuhi, wala kayo'y nahitabo sa ako. So mo nang una gyud ni sunod sa akong una-una nga salig lang ko sa imo Ginoo, kung unsa man asa man ni paingon, then bahala na ka. Sir, gikonsidera ba to nimo nga second life na gid nimo ug unsa imong mga realizations after kato nga insidente, sir?
O naman no, Argil, every time you meet an accident, labo na ingad to helicopter. Unya sa strength sa damage no, na ako isa ka classmate na hantod karon wala pa yung tao na mata. No, hapit na siya tulo ka bulan nga coma, unya deep coma. Unya na po uban mga nangabalian og katong ilang mga spine nga gipang tornilyo, ang ilang mga ulo nga igo, daghan kayo mga nabunog adto nga disgrasya. So kanang mo to nga ang reality gyud is that I can't explain nga nganong makonsidera gid ako na to nga second life no, because siyempre nakita nimo ang nasa akong kilid, nasa akong likod, puro dagko ug igo pero ako apan wala sa ako. So mo ko nga second life. Sir, sa imong panglantaw, unsa dapat ang pagsaulog sa mga Pilipino sa Philippine Independence Day? Himuon nato ni nga tragedy, himuon nato ni nga pagkalisod-lisod nato as an opportunity to grow more, to learn more, no, para mag-improve ang atong kinabuhi. Sir, una ta matapos sama sa itong mga guest din sa Spotlight. Dili ka kalingkawas, sir, ni ini nga mga pangutana nako, sir. Ready na ka, sir? Oh, ready na Argil. Sige. Una, ang mga Mindanawon iladong maantuson apan pugihan. gimingaw na kukay. Unsa to? Gimingaw? Gimingaw na kukay. Rod ako may hibalaan diri si mga sir ba? Kay sa akong mga anak kay hapit na duha ka bulan ako wala sila nakita. Oh, na ba sila karon sa Bukidnon, sir? Ang isa naa sa Bukidnon, ang isa naa sa Davao. Okay. Ako si PNP Chief Gamboa ug mahilig ko sa Durian og lechon nga gikan sa Davao. Hey, kalamian na, sir. Sige lang, sir. Pag makauli kag balik din sir. Dungan tag sa Losalo anang durian og lechon. Okay, Argil. Dungan ta. Okay. Daghang salamat sa pag-uban kanamo, PNP Chief General Archie Gamboa og At Home Kapirmi dinhilang sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat, sir. Daghang salamat og sa makausap pa may buntag Mindanao.